Hi guys, matong araw nitong tanan. Daradyo ko sa kwarto si lubog-lubog. Kasi limul, maitig mo gawas ko. Kaya basa ko nung agianan. Kaya nabuntag, magzagang yung tamin sa paggawas naman kaning uwan man. Sige, uwan nari. Bawo, nabat yung ali bagzo. Anong basa, kasarang maitig mong gawas ko. Kaya basa. Apo. Rizid, lapok po rin yung kursa ato di man. Tara. Sila mo nila kao ni si Zah, gikan sa Mandaluyong. Wow, naabot na nagkikatagbo dito. Nga? Nagkikatagbo. Tagpo na. Ismail yung magkaan sa pag-uli. Mayra, mo tamta. Bangka. Tara. Karas pa ni hapon, hala. Tagang malagi. Ayo, 14. 2, 4, 6, 8, 10, 20 kapin man. Artis si kakadyo. Ikadikadyo orang ka. Lapu. Ano yung mga itim-itim? Ito na bangitag. Masa? Ano na ba? Samuel, palit og labuyo. Hindi, palit og singkamas to sa kabuok. Singkamas. Ah, singkamas? Mas may kang to. Wali ay. Karang na ay pipino. Ada naman pili-pili So ano naman? Kung di ako pag namin nga marag. Api na lang pag sili kaya mga customer nga doon na sila sili, luoy po. Samahan mo ng karlan. 34. Gawin mo 40. May lap. Parang di kurang yung karlan, may lap. Agad-agad. Di ba ka ni Bagjang? Bagjang ni? Karlan. Pero bagay nun. Oh, bisu. Bisu mo ni. Ito na yung sukle. 110. Mabong. Hoy. Sa mabong. 110. 110. Bali, 100 yung siling labuyo. 110. Ikaw ko napili. Kaya makapili ka. Huwag mga daot. Pilian ang mga huwag daot. Asa nga na Gusto-usa ka. Ito na apoy nga lainon. Arang kuha na lang. Murag na uga na. Gangking.
Kaning karang lamay ikot pili ah. Ano na? Okay? Tapos na yan. Saya karang pili rang kato ko no. Kani. Kana na tulong. Ari lahi per kilo 60. Sinta. Kana ba to na? 152. Anja, President. asal ta? Okay na ka no? Ito tagas to. May pipe gusto. Arag-artihan di ka rin. Ha? Artihan ka sa atianan. Ang tawag ka, mabot ang ito. Sabi mo po. Kuha ka siya. Sa dito yung tamadura. Ah, wala lang hati-hati.
kalipay. Kalahati lang. Kalahati lang. Tiga na. Gatos ka. Buti na ako. Sa kanay mo na, oh. Hala. Naman. Parang ka nagkilak. Ha? Yaway ka. Ha? Buyas? Talipay ka kada halin. Siguro eh. Binihilak sa kalipay. Eh, Sibuyas. Buyas sa kalipay. nihilak sa kalipay kada halin. Abi man ni sa ganihaw karang nay. Di mahurot. Kay berat tulay ko nung pamalit sa manok. Kasi ang mga tao kuha na magpalit na sila manok na hilaw sila rin magluto. Tamis ag mangga. Ako naman dani magsira ng mangga. Ako Dahil lang. sila mo natakdan. Taksa mo ka. Ako nga. Nagluto man sa adobong baboy. Unsa? Para ka pagil ka ajo. Tamis na? Ano yung tamisan na eh? Hindi ko magkawag ka ng baboy na yung manok. Ay, tamis na rin Panain mo Ay, tamis ang dua. Kwarto mo sa ilang. Balik pa. Tamas po, Bre. Ako na din nagabalik. Yummy. Ang ga. Laki oh. Amis, payat. Hindi. Ugma ang halang pong prutas ang usudan. Avocado. Pagin. Avocado. Saging na po. Bisa ko mukha ang karni. Isda naman lang. Nagba. Kuang. Sinugba nga. Kanang bangus. Wah, pagkuhan kita na. Ano ka pa makaroon? Ay, gamit agad ba? Ang gamit, dahil sa uma. Imo ng liso. Aw, nagsa-asa. Imo ng liso. Sige mo ng liso. Ah, Ala. ano Eh. ba? Ang tamis ah. Kami na yan na. Matisokin ang balitan ng mangga. Ito na. Sarap pa. Grabe na. Ah. Faktor mo ganang at saka mangga. Basta hino. Kung makuha na po, dragon fruit. Hindi ko kaano ng miso.